Mo ni atong ibutang sa tuang potahan nga gibukbok. So ang among potahan kay gibukbok man, applyan nato siya ani para mamatay ang mga bukbok sa kahoy. So mo ni siya. Ano siya mga guys. Ay, nahulog. Ana. Sumakat-kata kay taas-taas man dyan. So, barato rin siya. Palit na ko mga nasa mga 600. What are you doing, ma? Nag-live, nag-video si mama. Ha? Nag-video. Wait, mama. Hindi lang, Humut man na. Humut man na. Mo ni ang katong gikanan sa bukbok oh. Kani ay na bangag-bangag siya. Pag dili na siya mabutangan aning kuan so lignom. Mahurot og kaon sa bukbok ang imuhang putahan. Gidaghan ako kay para matanggal din ang mga bukbok. Manggawas sila, manggawas. Dapat ang mga gingi-gingian sa portahan, butangan dito siya kay para mabutangan tanan o dili. O, diba? Dali na siya. Nga na dyan na siya. Magbuwa-buwa na. Saan ko tayo? Transfer na rin. Wala siya tubig. Pero nindot niya siya gamiton. Mga guys, paughon na lang na sila. Magbuwa-buwa. Ito siya, oh. Ay, ang gawas na siya, oh. Awa. Ito. Ay, tukwaon, ha. Aling gawas na ang bukbok, oh. Ang gawas sila kay isog man jud siya kaayo.